lang itawan pagrespetar giseryoso mi dire og ikaw gabinuang ka nahala pa uli na didto dalan nimo kauban ang palahubog. Wa na. Mamikil na og istorya. Klaro na kay nay padulong na namudanag ninyo. Sagday na sila bongteng. Sagday na bala ka na sila kinuusa na sila dira basta lahi atwa so kato bay. Mole kay gyud. Lahi ka ato adukyo. Kana laging landahan ba tabangi lagi ko. Balik ka ba nung kainom pagkuhanit, tide? Ugaw lagi to kung tanang kupras rundukyo. Pwede og pagrespetar mo hilom. Pwede po nung undangig taral og inom ni akong amigo. Kay magpatabang ko na akong lubi. Nangahurot nagkasunog akong kupras. Kapila man ko magbayad og istorya nga kababoton na nang imo amigo nga mo inaw wa may labot ana. Basta kay undangig lagi nang inom dokyo. Tabangi ko to kung kupras ato. Unyara nagitin kay magkainom pa ni pastor. Diyos ko Ginoo, padabangi sila panglamdagi lang huna-huna. Padayon ta sa tungkuan. Dokyo, lain lagi kinasag panultihon. Di sa man mo ka-amigo na imong pastor ang dalagan. Ay, bisig inanaan ang tid kay. Palangga binako si pastor. Ay, si pastor ba? Balik. Pagpo. Balintateng. Sa muka. Balintateng. Pastor! Pakisapog ko, pastor! Tao dire. So, tengo nga natin. Padayon sa ito masugdan. So, unsa na ito kabayan na ito ang kuan gisgutan? Susala, pastor. Oh, sige, susala, tuod. So, kisang tao gani ang kinaunang nakasulat diri sa kalibutan? Si Pedro, pastor. Dili si Pedro Bong. Mura po kag si Dokyo ana. Pastor. Nagunsa naman po gahani, Bokyo. Ay naman ang gapril siya ating bita pastor. Oo ko, kanaw sa pamanintawan ka mawala, Bokyo. Pag prayer meeting rin kung mga na pastor, kaya kung magtagay na po kuhari. Sige, Teng Bong, padayon ta, pasagdayon ang usaha na. Sumala lagi to, may tungod sa sala, ang kinaunang tao nakasala diri sa kalibutan. Matay, pagkadaghalag ka pagkabiraan ng dala ni Murot, yung gila ka na nanako. Naman ang prayer meeting ni Haning. Oh, Agad ka mukha mo rin. Eh, pagkapinig ko na. nagulat sa prayer. Isog ko kayon. Sa kinsa man po ka? Si Moy ko, pag-ilom diya, kikiho ko. Naunsa naman ang tao ni Bokyo. Matay ni Dokyo, kamukha mo naman yung tawag kainom, ana. Naman ang prayer siya ating bita pamiyari. Pag hilo mo, okay makadisturbo mo ha? Balik po nang armada, pura na. Dalo. Nagulat sa pamang. Apurado pa mo kayo mo rin po inyong pinalit. Wala po ginugas na ba? Tay sa naunsa naman ang tao ning kalakiha. Mamang nasuko man, tagay na o. Oo, ang hindi na mainom si pastor. Wala pa rin mo tagahe. Pastor ba rin na? Pastor mo gunag. Baray eh. Tagay. Hindi mo na ito pinom. Dalo, ubok ka. Kung naunsa naman ang tao ni, ga-prayer meeting miha ane. Kamo na nag-inom dira. Uy, Dokyo. Meron mo na? Uy, ikaw. Oh, Bayak ka na. Meron mo? Ay, makulito rin. Basta karong gabi, humana balik ato. Live ba kisa mong banda ako na mukha. Iwas mo sa nato. Basta kaya iwas sa Iwas mo sa nato rin. Doon na naman. Dali ra. Hoy, ga-prayer meeting mi dire. Pandangan kitang tawhana katungod nimo nangaboting mga dalog ilim nung gapariya laman mo ganit kasurog yung ate. Prayer meeting na ito kyo. Naman pag prayer meeting lang mo mga anak ko. Kasi yung mag-inom mga Pamo. Amo abad ul. Ayaw. Ako na pamahal. Ano yung pinalit? Nagabaan mo ginawa ni. Panahawa ko na muna. Inom.